kanal. Dat na ta diri nya, diri South Coast City. Kapan ang atong katubigan. Basura. Padung kita sa off-ramp mga igsoon. Please atong kilid mga igsoon, mao kani ang alas ka mambalik katong bag-o ra nasunugan. Oh. Lakaw lang kita mga igsoon, padung ta sa off-ramp sa Sisilex. Di na to malikayan, makakita kita aning kanal. Ang tubig itom. Bakit tayo mahimo diya mga igsoon? Mao kara diha ang South Coast City. Siya og aerial shot during World War II. Kita nako nga kaniadto pa panahon pang sa tuig mga 1940s. Baga nagyong tao din dapita. Kaning Pasil, Mita, Dulho, Mambaling. Digid kalikayan nga daghan gyud ang basura. Mura nagdi dagat no? Nindot na ta diri nya, diri South Coast City. Kapan ang atong katubigan. Basura. Dito wala dito. Dool na ta sa off-ramp. Boss, mao na kani mga igsoon. Boss, may buntag boss. Basig makakawat mo kuan ha, ya masita treasure. Bahin natin kasi. Oo. Ay, huwat ko diri basig na bahin. Oh yes sir, Cebuano 123 sir. Ha? Oh, selamat ha. Forman Binji, shout out to you. Forman Binji, tama you. Hapit na. Aris ako diri nga igsoon ha. Maraming mga wiring nga igsoon no. Maudyo ko ni ang ilawom sa kanang side, kanang pedestrian walkway.
og mauna kini mga igsoon ang gibuhat, kasamtangang gibuhat o gisibog nga U-turn slot. Boss, good morning. Li ko boss ko unsa na progress ba? Kay ang mga tao excited man mahuman eh. Human na di ay ang ilahang kanang giingong pagtambak aning yuta alang sa off ramp sa Sisilix. Sulod sa dili magsuot. Boss, okay ra tandang dapita? Amping mo sa? Mau ka na mga igsoon. Ay. Sir, good morning. Doon ay gihimo sila nga drainage system sa ilawom, part daw kini sa SRP management. Ari gyud sa kilid nga bahin sa kining gihimong daan sumpay sa off ramp sa Sisilix diri sa Cebu South Coastal Road. Atong atubangan karon mag-igsoon aron makita ninyo o ma-imagine ninyo unsay porma ni kahuman. Morning sir, good morning sir.
Good morning, sir. Amping mo na, sir, ha? Amping mo na, sir. Shout out, shout out. Woo! Right. Amping mo kanunay. O ginaot. Pagdiling ka mong mahapsay.